Nangalipay ang mga mag-uuma, mananagat ug livestock raisers sa probinsya sa Davao Oriental dahil gipasidunggan sila sa probinsyal ng gobyerno atul sa rangkada sa Kalambuan, Agriculture, Livestock and Fisheries Synergy Expo 2025 ning baguhay lang. Ang Provincial Agriculture Office o Provincial Veterinarian's Office ang nagpasiugda sa aktibidad isip pagtahod sa dakong papel sa mga mag-uuma ug mananagat sa pagpalambo sa ekonomiya, kalig-on sa supply sa pagkaon ug sektor sa agrikultura sa probinsya. Gihatagag pasidungog ang ilang serbisyo ug kontribusyon. Apil sa gisaulog ang pag-abot sa 88,205 pesos nga indemnity checks gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation. 14 ka mga mag-uma sa banay-banay ang nakadawat niini isip financial assistance sa ilang panginabuhian. Gipasidunggan sabang siyam ka mga empleyado nga ni serbisyo og kapin 30 ka tuig sa sektor sa agrikultura. Apil ang mga opisyal sa probinsya, LGUs, national agencies ug ubang partners nga aktibo sa pagpasiugda sa kalambuan sa sektor. Gawa sa pagpasidungog, duna sa gipahigayon nga Agri-Trade Fair exhibit din gipasundayag ang mga lokal nga produkto sa Davao Oriental. Samtang anaa sa 2.1 billion pesos ang gitaganang alokasyon sa probinsyal nga gobyerno alang sa sektor sa agrikultura sunod tuig. Sa proposed annual budget sa 2026 nga 2.15 billion pesos, ang pondo ipunting sa makabago ug sustainabling teknolohiya, dugang produksyon sa tanom, kahayupan ug pagpanagat, establishment sa livestock centers, pagpalig-on sa agri-market system ug pagpalapad sa capacity building ug financial assistance. Gilauman nga pinaagi niini magpadayon nga mag-una ang Davao Oriental sa isgutan ng agrikultura sa nasod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.